Praise the Lord. Mayong buntag sa mga anak sa Dios na nasabta alang sa pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios, o sa ka maayo nga buntag, o sa ka maanindot nga kabuntagon nga gihatag na sab sa Dios alang sa ato sa iyang mga katawhan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isa ka opportunity na sa alang kanako nga maka-share sa inyo sa pulong sa Ginoo. Before ato nang declare ang ato ang church declaration. Okay, sabay ta. In a count of 3, 2, 1, go. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's Word and more revelations of His true gospel of grace. Today, my mind is alert and my heart is fertile ground for the good news to produce a fruit by the hundredfold in the power of the Holy Spirit. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Okay, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Karong buntaga mga igsoon, dili kita magalangan at sa pulong sa Ginoo, o ang atong foundation text atong kuhaon diha sa Genesis chapter 13 verse 16. Ang pulong sa Dios nagaingon. In verse 16, siya, himuon ko ang imong mga kaliwat nga sama kadaghan sa abog. Ang abog dili maihap, busa ang imong mga kaliwat dili usab maihap. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen. Praise God. Karong buntag igsoon atong tun-an ang pulong sa Dios, atong tun-an ang mga butang nga gusto sa Dios ipadayag sa iyang mga katawhan, gusto sa Dios ipaabot sa iyang mga katawhan kung unsa siya ka maayo nga Dios, kung unsa siya ka mahigugmaon nga Dios para sa ato ang mga kinabuhi. Amen. O karong buntaga, ang tema nga atong pagatun-an is mo kini. Ang mga saad nga gibutang sa Dios sa atuang kinabuhi sukad pa kaniadto. Praise God. Hallelujah. Unsa ba ang gihanduraw o gitan-aw sa imong kasing-kasing karon? Karong buntaga samtang nagapaminaw ka sa pulong sa Ginoo. Aduna ba'y mga butang nga imong gihuna-huna o mga salida nga naa sa imong ulo karon mahitungod sa imong kaugalingon nga ikaw lang ang nakakita? Intawon kini mga salida kanunay nagabase sa mga dili tinuod nga mga panghitabo or mga kaagi. Tingali nakita nimo ang imong kaugalingon nga nagsusapinday diha sa sosyal nga sitwasyon tungod kay nagatuo ka sa imong kaugalingon nga bakikaw o salikwaot, or nakita nimo ang imong kaugalingon nga nahitumpawak sa ubos nga pagtamod sa imong kaugalingon tungod sa kapakyasan sa imong kaagi. Apan kabalo ba ka nga gusto sa Ginoo magbutang og script sa bag-o nga saligda nga iyang hinimo diha sa imong kasing-kasing, unlimited pinaagi sa imuha karon o sa kagahapon nimo nga mga eksperyensya sa kinabuhi nga moanak og maayong kaugmaon para kanimo igsoon. Kadaghanan sa atoa nakadungog na mahitungod sa gahom sa positibong panglantaw. Ang maayong panglantaw halos ginagamit sa kalibutan. Tungod kay kini, biblical man. Sa Biblia, ang Dios nag-ingon kang Abraham. Nga tigulang na, si Abraham nga walay anak, si Abraham nga adunay asawa nga dili makaanak, nga nag-ingon siya nga, himuon nako ang imong kaliwat sama sa abog sa kalibutan. Nga gidala siya sa Dios, ngadto sa kangit-ngit sa kamingawan, ug iyang gipakita kung unsa ang saad o kung unsa ang panglantaw o kung unsa ang mga butang nga gibutang sa kasing-kasing ni Abraham niadto nga panahon. Ug ang pulong sa Dios nagaingon diha sa Genesis chapter 15 verse 5 nga sa verse 5 ingon siya, unya gidala siya sa Ginoo sa gawas o giingnan. Tanawa ang mga bituon sa langit. Ihapa kung maihap mo. Sama usab ni ana kadaghan ang mahimo mong kaliwat. Praise God. Si Abraham igsoon sa iyang panahon
ang Dios nagabutang sa iyang kasing-kasing o sa iyang hunang-huna sa mga butang nga wala pa niya nakita kung unsa ang mahitabo sa iyang kinabuhi igsoon. Muna ang gibutang sa Dios sa iyang kinabuhi tungod kay siya pinalangga sa Ginoo. Amen. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Abraham igsoon, nahimong natuman ang mga saad sa Dios, nahimong natuman ang mga pulong sa Dios nga ginabutang sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, mga butang, mga saad nga nakapadasig sa iya sa pag-alagad sa Dios, nakapadayon sa iya nga malahutayon sa pagtuo, pagsalig sa Dios tungod kay gisaaran siya sa Dios. Praise God. Kung ato sa makita, dili lang kay si Abraham lang ang ibutangan og bag-o nga script o salida sa kinabuhi, kundi si Joseph usab. Ang pulong sa Ginoo nagingon diha sa Genesis chapter 37 verse 5 to 11. Ang pulong sa Dios nagingon in verse 5, unya nagdamgo si Jose, og sa dihang gisugilon niya kini sa iyang mga igsoon, misamot ang ilang kasuko kaniya. Mao kini ang iyang gisugilon, nagdamgo ako nga samtang didto kita sa umaog na mugkos sa mga uhay, kalit lang nga mitindog ang akong binugkos o gialirungan kini o giyukbuan sa inyong mga binugkos. Miingon ang iyang mga igsoon, unsa, maghari ka ba kanamo? Dumalahan mo bagayod kami? Og misamot ang ilang kasuko kang Jose. In verse 9, nagdamgo pag-usab si Jose o gisugilon na usab niya kini sa iyang mga igsoon. Mingon siya, nagdamgo na usab ako nga nakita ko ang adlaw, ang bulan ug ang 11 kabituon nga miyukbo kanako. Gisugilon usab ni Jose ang iyang damgo sa iyang amahan, apan gibadlong siya niini. Matud sa iyang amahan, unsay buot mong ipasabot? Nga kami sa imong inahan ug mga igsuon muyukbo kanimo? Nasina ang mga igsuon ni Jose kaniya, apan gihinuktokan sa iyang amahan kining mga butanga. Katong mga damgong nga gipakita sa Dios sa kinabuhi ni Jose igsoon. Kung imong tan-an ang Biblia is natuman tong tanan. Sa pagsugod samtang batan-on pa si Jose, gipakita sa Ginoo kung unsa ang maging kinabuhi ni Jose. Gipakita sa Ginoo kung unsa ang kagustuhan sa Dios nga mahitabo sa kinabuhi ni Jose igsoon. Kining mga tawhana wala ni naka-experience og balaod. Wala pay balaod niya atong mga panahona. Apan ang Dios tungod sa iyang dakong gugma ug dakong grasya alang sa mga katawhan, gipakita sa Dios or nagbutang siya og bag-o nga script sa maong salida nga maoy mahitabo sa kinabuhi sa atong mga katigulangan nga mo si Abraham o si Jose. Laliman ka? Ang 11 kabituon mo kung mong tan-awon sa diha nga gisugilon ni Jose ngadto sa iyang mga igsoon, nasina ang iyang mga igsoon sa iya, nangasuko ang iyang mga igsoon sa iya. Laliman ka, ingon sila, unsa ba Jose, kaming imo mga igsoon muluhod ug mosimba diha kanimo? Apan kini mga tao nga wala kasabot sa mga plano sa Ginoo, kasagaran ingon ana ang reaksyon. Apan sa mga tao nga nakasabot o nagsalig lang sa grasya o nagsalig sa paggiya sa balang espiritu sa ilang kinabuhi, makaingon jud sila nga salamat Lord. Muna igsoon, ang kinabuhi ni Jose, even sa iyang ikaduhang damgo nga ihang mga ginikanan, miapil pagyukbo kanila. Ug di ba atong nakita sa story nga nahitabo gyud ang tanan tungod sa dakong gutom nga nahitabo sa Ehipto, ug tanang tao sa tibuok kalibutan moadto dito sa Ehipto aron makapamalit og pagkaon aron mabuhi sila tungod sa 7 ka tuig nga gutom nga miabot sa tibuok kalibutan niadto nga panahon. Tungod kay ang Dios nagagamit kang Jose sa iyang mga kasinatian sa kinabuhi, ang Dios nagagamit kang Jose, gihimo siya nga sinaligan sa Ehipto, second in command sa Egypt niadto nga panahon. Sa iyang nga panahon motong ang Dios nagagamit kaniya ug ang iyahang mga igsoon, ang iyahang tibok banay miluhod ug miduol kanila tungod kay gipakita ng daan sa kinabuhi ni Jose kung unsa ang iyahang umaabot sa iyahang kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Pero ang nakanindot sa kinabuhi ni sa papa ni Jose nga mo si Jacob, iyahang hinuktukan ang tanan nga gipang istorya ni Jose sa iya. Amen. Katong tanan nga nakita og nadungog ni Abraham og ni Jose nataw man to igsoon. Aduna pay daghan sa Biblia nga
gipakitaan sa Dios sa ilang umaabot apan kinilang sang duha ang atong pagkatun-an. Kinilang duha akong i-share sa inyo karong buntaga tungod sa ang atong panahon paspas kayo siya mudagan. Ikaw pangutanon ti kay igsoon, unsa ba ang gibutang sa Dios diha sa imong hunahuna o kasing-kasing nga mga bag-o nga skripto sa salida mahitungod sa imong kaugmaon, mahitungod sa imong kinabuhi? Unsa ba ang inyong nakita ug nadungog diha sa pulong sa Ginoo nga mo'y nakapadasig kaninyo sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios? Kung aduna kay nakita, nadunggan, nabasa diha sa pulong sa Dios igsoon, maunang mga butanga ang gibutang sa Dios sa inyong kinabuhi kaniadto pa. Ang balas o abog nga gisaad sa Dios kang Abraham nga kaliwat natuman na igsoon ug mauna ikaw. Ikaw nga namati sa pulong sa Dios karon, ikaw nga nag-alagad sa Ginoo, ikaw ang nahimo nga sumusunod, ikaw ang nahimo nga kaliwat ni Abraham. Praise God. Unsa may akong ikapamatuod niya na sa inyo igsoon, ang Galatians chapter 3 verse 9 nagaingon ang pulong sa Dios, ug tungod kay kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham. Ug kun unsa ang gisaad sa Dios kang Abraham, madawat usab ninyo. Praise God. Ikaw nga namati sa pulong sa Dios, ikaw nga nagaalagad kay Kristo, nga nagasalig sa grasya ni Kristo, ikaw ang kaliwat ni Abraham. Ikaw ang gisaad sa Dios nga mahimong abog sa kalibutan o balas sa kabaybayunan nga dili maihap sa tao nga mga kaliwatan ni Abraham. Ikaw na igsoon. Ingon siya, o kung unsa ang gisaad sa Dios kang Abraham, madawat usab ninyo. Praise God. Unsa man ang mga nadawat ni Abraham? Unsa man ang mga panalangin nga nadawat ni Abraham? Praise God. Daghan kayo igsoon. Kini mga butanga nga ikaw ang nahimo. Gibutang sa Dios sa imong kinasuluran karon ang bag-o nga skripto sa maayo, nindot kaayo nga salida nga mahitabo sa imong kinabuhi. Kini nga pulong ang Galatians chapter 3 verse 29 nga ikaw ang kaliwat ni Abraham, tungod kay ikaw nagtuo kay Kristo, tungod kay ikaw nagdawat kay Kristo, tungod kay ikaw nagsalig kay Kristo. Imo na igibutang sa imong kasing-kasing igsoon. O giyon siya na ay mga panalangin. Labaw ka sa tanan, hari ka, piniyalan ka sa Ginoo. Unsa ang nadawat ni Abraham igsoon? In Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14, ang pulong sa Dios nagaingon, mao kini ang ginauluhan og ang mga panalangin. Sa verse 1, kung tumanon ninyo sa hingpit ang Ginoo nga inyong Dios, og sundon ang tanan niyang mga sugo nga ginahatag ko kaninyo karong adlaw. Praise God. Kining mga sugo ay igsoon sa panahon ni katong hapit na moabot ang balaod. Katong nana ang balaod, nana siya ay balaod. Giistorya sa Ginoo nga madawat nila ang tanan kung tumanon sa hingpit ang mga kasuguan sa Dios nga gihatag niya sa ihang mga katawhan. Praise God. Siya, himuon niya kamong labaw sa tanang nasod. Karong adlaw, himuon niya kamong labaw sa tanang nasod dinhi sa kalibutan. In verse 2, ayan siya, kung tumanon ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, mainyo kining tanan mga panalangin. In verse 3, panalanginan niya ang inyong lungsod ug ang inyong uma. Panalanginan niya kamo sa daghang mga kabataan, abunda nga abot ug daghang mga kahayupan. Panalanginan niya ang inyong abot ug pagkaon. Panalanginan niya ang tanan ninyong pagabuhaton. Ipapildi sa Ginoo kaninyo ang mga kaaway nga mosulong kaninyo. Mag-usa silang mosulong kaninyo apan magkatibulag sila nga moikyas gikan kaninyo. Panalanginan sa Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong pagabuhaton ug punon niya sa mga abot ang inyong mga budiga. Panalanginan niya kamo sa yuta nga ihatag niya kaninyo. Sumala sa gisaad kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, himuon niya kamo nga iyang pinili nga katawhan.
kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo ug magkinabuhi kamo subay sa iyang mga pamaagi, unya ang tanang katawhan sa kalibutan makahibalo nga gipili kamo sa Ginoo ug mahadlok sila kaninyo. In verse 11, panalanginan gayud kamo sa Ginoo didto sa yuta nga iyang gisaad sa inyong mga katigulangan nga ihatag kaninyo. Padaghanon niya ang inyong mga anak, ang inyong mga kahayupan ug ang inyong mga abot. Padad-an kamo sa Ginoo og ulan sa hustong panahon gikan sa tipiganan sa iyang bahandi sa langit, ug panalanginan niya ang tanan ninyong pagabuhaton. Magpahulam kamo sa daghang mga nasod apan kamo dili manghulam. Himuon kamo sa Dios nga pangulo sa mga nasod ug dili sumusunod lang. O kanunay kamong magmauswagon ug magmalampuson kung tumanon ug sundon ninyo pag-ayo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga ginahatag ko kaninyo karong adlaw. Kung tan-aw nimo ang pulong sa Dios igsoon, grabe ang mga panalangin sa Ginoo, grabe ang mga panulundon nga giandam sa Ginoo, ug kanang mga butanga igsoon gibutang na sa Dios sa imuhang kasing-kasing kaniadto pa. Giandam na sa Dios kaniadto pa o gi-prepare na para sa imuhang kinabuhi tungod kay ikaw pinalangga sa Ginoo, ikaw ang gimahal sa Ginoo igsoon. Ngayon siya panalanginan bisag unsay imong buhaton igsoon na ay prosperity because saad na sa Ginoo. Imahimo kang ulo, mahimo kang panalangin. Og atong last Wednesday nakadawat kog blessings nga nay nag-offer sa ako nga mahimong head o naa siya'y posisyon samtang kami nag-istorya. Nakaingon ko ba nga, Lord, salamat jud kayo kay ingon kasi mong pulong nga dili ulo, dili tiil kun dili ulo, dili ikaw ang mangutang kun dili ikaw ang magpautang, dili ikaw ang tabangan kun dili ikaw ang mutabang. Inanna ang panalangin bisag unsay imong buhaton igsoon, bisag unsay imong buhaton na ay blessings, na ay prosperity tungod kay nganuman igsoon kanang mga butanga kaniadto pa gibutang sa Dios sa imong kinabuhi, giandam sa Dios sa imong kinabuhi aron ikaw mag-enjoy diha kaniya. Ang gusto lang niya igsoon imuha siyang unsaman pahimutan sa imong kinabuhi. Ingon siya sa verse 1, kung tumanon nimo ang Ginoo sa tanan niyang mga kasuguan. Praise God. Ang pangutana diha igsoon, naabay tao nga nakatuman sa tanang kasuguan sa Dios? Wala, di ba? Walay tao nga nakatuman sa tanang kasuguan sa Dios. Kinsa lang man ang nagtuman niya na igsoon, si Kristo. Siya ang nagbuhat sa tanan dito sa cross sa Kalbaryo. Siya ang nagantos tanan dito sa cross sa Kalbaryo igsoon. Inay, ikaw ang magbitay, ikaw ang latuson patulong sa cross sa Kalbaryo, o ikaw ang ilansang dito, ikaw ang mamatay tungod sa imong sala apan gikuha ni Kristo. Tungod kay kabalo siya nga dili nimo kaya nga luwason imuhang kaugalingon, dili nimo kaya nga buhaton ang tanang gibuhat ni Kristo, dili nimo kaya ang pagtuman sa tanang kasuguan sa tong buhi nga Dios. Muna igsoon kay si Kristo anaaman kanimo, iya ka man ni Kristo. Ingon siya, madawat nimo ang mga panalangin nga gisaad sa Dios kang Abraham. Sumala sa Galatians kay ganina, ang kung unsa ang mga panulundon ni Abraham nga iyahang nadawat, ikaw usab nga mga sumusunod, ikaw usab nga iyang kaliwatan, ikaw usab nga saad sa Dios, makadawat ka sa mga panalangin nga nadawat ni Abraham. Kung si Abraham nga nakadawat sa panalangin, wala siya naka-experience nga gipakamat siya og Dios, wala siya naka-experience nga gipuy-an siya balaang espiritu sa iyang kinabuhi. Unsa pa kaigsoon, ikaw karon nga naminaw, ikaw karon nga nag-alagad kay Kristo, ikaw karon nga nagsalig sa grasya ni Kristo, gipakamatyan kag Dios, gipakamatyan ka ni Kristo, gipuy-an ka sa balaang espiritu. Kung si Abraham, si Isaac, si Jacob, si Joseph nakadawat sa mga panalangin, financial, physical, material, and spiritual, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, ikaw usab igsoon makadawat ka, sigurado nga makadawat ka sa mga panalangin, sa mga butang nga giandam sa Dios, sa mga butang iskripto sa salida nga gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing, kaniadto pa madawat na nimo tungod kay pinalangga kasi Ginoo, gimahal kasi Ginoo, ati manon kaniya, dili kaniya pasagdan, dili kaniya pabayaan.
Praise God. Nakoy na dawat nga testimony atong last Tuesday. Samtang na ako'y gibisita ng atong miyembro sa church. Ingon sila, grabe ang problema sa iyang mama. Kay duol man kay sila sa barangay hall. Makita sa iyang mama nga ang tanan nagpila na kay tungod kay mudawat na atong social amelioration na program. 6,000 gato siya. Ang ihang mama na problema na gyud ngano daw wala sila makadawat nga sa ihang pananaw wala manggid po daw sila. Matud pa sa istorya nga grabe ang kaguol sa iyang mama. Apan iyang mga anak sigigdasig siya nga, ma, ayaw lag kabalaka kay ang Dios na ay mas labaw nga giandam para sa tuwa. Sa tinuod man wala sila nakadawat sa sap. Pero igsoon ang Dios nga ilahang gisaligan, ang Dios nga ilahang gisunod o gialagaran, dili kabalo mo pasagad sa ilaha igsoon. Kabalo ka, wala lay simana, matud pa niya, wala lay simana, pila lang kaadlaw, nakadawat sila og more than pa sa ilahang expected sa sap nga madawat. Muna igsoon, kung unsa ang mga kaayuhan, kung ang kalibutan ng mga tao dinhi sa kalibutan makadawat og kaayuhan gikan sa kalibutan, ikaw nga anak sa Dios mas makadawat ka og labaw pa sa nadawat sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Mas makadawat ka og labaw pang mga panalangin, mas makadawat ka og labaw pang mga pabor, protection sa imong kinabuhi og kanang kaalam ug wisdom ug kalipay imo nang madawat igsoon. Kay nga naman ang Dios nga nagsaad kanimo, ang Dios nga nagbutang sa imong kasing-kasing kaniadto pa naa kanimo, nagpuyo diha sa imong kinasuluran. Busa igsoon, laumi dahuma ang mga panalangin sa Ginoo, ang mga blessings sa Ginoo. Kay kabalo ko, dili ka pasagdan sa Ginoo. Sa tanan namong gibuhat diri sa ako ang pamilya, kining pamilya nga gitrust sa Ginoo sa ko igsoon, makita namo ang kamot sa Ginoo nga wala gyud mi pakulangi, wala gyud mi niya pasagdi. Bisan wala mi trabaho, wala mi kuan, apan gipakita sa Ginoo kung unsa siya kamaayo sa mong kinabuhi. Praise God. Inana siya kamaayo igsoon. Tungod kay kaniadto pa kisaaran ta sa Ginoo. Ang problema lang sa tao is makalimot sa saad sa Dios, makalimot sa salida nga gibutang siyang kasing-kasing kaniadto pa nga nasa tong kinasuluran. Tungod kay kasagaran makita sa tao is kini mga nakita nato karon mga panahon na mga problema kabalaka sa mga balita nga gutom na, lisod na. Kung nakapokus ka diha igsoon, maapil ka sa lisod. Pero kung ang imong mga mata nakapokus ngadto sa Dios, dili ka mobati og kalisod nga gibati sa kalibutan karon igsoon. Amen. Praise God. Inana ang atong Dios. Hallelujah. Ingon siya unsa pay gibutang sa Dios sa imong kinabuhi karon igsoon. Sa panahon sa pandemic, sa panahon sa coronavirus nga attack diri sa kalibutan, ingon ang pulong sa Ginoo, walay buhat sa kaaway nga magbalampuson batok kanimo. Kanang mga butang igsoon kaniadto pa na gibutang sa Dios sa tuwa. Kaniadto pa na ginaistorya sa Dios sa tuwa. Usahay makalimot lang ang tao nga naay Dios nga nagasaad, nga naay protection. Ang Isaiah 54 verse 17 nagingon ang pulong sa Dios, walay hinagiban nga hinimo sa pagpakigbatok kanimo ang makaon sa kanimo. Praise God. Matubag mo ang mga sumbong batok kanimo. Mao kini ang panulundon sa akong mga alagad. Mulaban ako kanila, ako ang Ginoo nga nagaingon niini. Praise God. Ingon siya, walay hinagiban nga binuhat sa kaaway, walay hinagiban nga gibuhat ni Satanas sa bisan klaseng unsang pamaagi sa katawhan sa mga tao nga nagpalibot kanimo, nga makadaot kanimo, nga magmalampuson batok kanimo. Praise God. Bisan unsay sumbong batok kanimo, imo kanang matubag tungod kay mao kana imong panulundon nga imong madawat gikan sa Dios nga atong amahan, gikan sa Dios nga atong gialagaran. Siya ang mulaban kanato, siya ang makig-uban kanato, ang Ginoo maoy nagaingon, dili si Pastor Arman. Amen. Ang Dios ang nagaingon igsoon. Muna kung naa kay mga problema, naa kay mga kabalaka, sa balaod nga problema, ayaw kabalaka kay ang Dios. Ingon siya, siya ang makiglaban kanimo. Makatubag ka sa tanang masumbong batok kanimo. Praise God. Walay bisan unsa nga makadaot kanimo. Naay mga problema sa kalibutan karon, ang Dios uban kanimo, ang Dios mulaban kanimo igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah.
na mga pangutana sa uban, kini bang mga pagsulay pastor apil ba ni nga gibutang sa Dios sa tong kinabuhi nga isa sa skripto sa salida nga nasa tong kinasuluran? Kung mutanaw kag salida igsoon, kanang mutanaw kag sini, mutanaw kag salida dito, unsa ba ang mahitabo sa kasagaran sa mga bida? Usay sa sugod, gikulata, gidaog-daog, magutman, walay makaon, pero sa kaulahian igsoon, madaogon sila. Kanang tanan igsoon apil na kanang sa 1 Peter chapter 4 verse 12 to 13 nga ang pulong sa Dios nagingon ang pag-antos si Kristohanon. Sa verse 12 siya, mga hinigugma, ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga moabot kaninyo. Ayaw ninyo isipang nga kahibulungan ang nahitabo kaninyo. Siya, ayaw ninyo isipa. Ayaw mo katingala nga nakibulungan man ni nahitabo ni sa ko nga namunta ko'y Dios. Nganong nahitabo man ning pagsulay, nganong nahitabo man ning problema igsoon. Ayaw mo katingala ana. Kay kana igsoon may apil na sa skripto sa salidang gibutang sa Dios sa atong kinabuhi. Apan sa verse 13 ingon siya, hinuon paglipay kamo. Paglipay kamo. Kay nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. Praise God. Kung si Kristo nag-antos dinhi sa kalibutan samtang naa siya diri sa kalibutan igsoon, ikaw sab nga nagsunod kay Kristo, moagi pug kag pag-antos. Ug mahingpit na gayud ang inyong kalipay kung ipakita na niya ang iyang gahom sa tanan. Ayaw mo katingala, ayaw mo kabalaka kung naay pagsulay igsoon, apil na sa tuwa. Apan sama sa ginaingon ko na kaninyo nga kasagaran sa salida ang bida ginakulata, apan siya ang magbalampuson, siya ang mudawg sa kaulahian igsoon, siya ang magpabiling buhi. Amen? Siya ang mulampos igsoon. Praise God. Hallelujah. Muna ang pulong sa Ginoo. Apan kanang tanan igsoon, kanang mga pag-antos nimong imong nasinatian karon, mga problema nga nasinatian karon igsoon, dili kana mulungtad og dugay. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon nga hamubo lang kana mga pag-antosa. In 1 Peter chapter 5 verse 10 to 11, nagayon ang pulong sa Dios. In verse 10, hamubo lang ang panahon sa inyong pag-antos. Pagkahuman ni ana, ang Dios mutabang kaninyo, aron wala nay makulang sa inyong kinabuhi. O siya ang mupalig-on kaninyo, kay siya ang tinubdan sa tanang panalangin, o gipili kamo niya aron makaambit usab kamo sa iyang walay katapusang gahom, ug dungog sa pinaagi sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Gamhanan siya hangtod sa kahangturan. Amen. Gamhanan ang atong Dios. Ayun siya, hamubo lang mga pagsulay, hamubo lang kana imong nasinatian karon igsoon, dili na mulungtad og dugay, tungod kay ang Dios mo'y nagaingon, matuman na sa imong kinabuhi igsoon. Siya ang mupalig-on kanimo na may mga problema, apan ang Dios matingala ka nga makalahutay ka. Sama pa sa mga ginistoryahan atong akong gibisitahan siya nga, makaingon ka ba no? Nga naay problema sa kalibutan, na ay mga pagsulay, kagutom sa kalibutan, apan kung nakapokus ka sa Ginoo, dili ka apektado. Ingon siya na, dili ka apektado. Bisa na mga problema sa kalibutan, igsoon, basta naa ka kay Kristo, dili ka apektado. Basta nakapokus ang imong mga mata, nakasentro ngadto kay Jesus igsoon, bisan unsay mga panghitabo sa kalibutan, dili ka apektado. Normal lang sa imo ha. Nga naman, ang Dios nga imong gialagaran, maghatag kanimo kalinaw, maghatag kanimo kalipay. Diba? Ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo is shalom, kumplito sa imong kinabuhi. Nothing's lacking. Muna ang shalom nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. So, bisan pag unsay mahitabo sa kalibutan, matingala ka nga na kay kalipay, na kay kalinaw, dili ka mawad-an, dili ka mahutdan. Nga naman ang Dios nagahatag niya ng tanan. Amen. Praise God. Mahitabo ang mga klasik-klasing mga butang. Kining mga problema nga imong na-encounter karon igsoon, mahitabo na o kanang mga butang nga ginabuhat sa mga kaaway, ilabi na ginabuhat sa atong mga katigulangan sa una nga wala sila mutuo sa Ginoo, wala sila mualagad sa Ginoo nga tinarong, nganong nahitabo man to igsoon, nganong nahitabo man ning tanan tungod kay aron maluwas ang kadaghanan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. In Genesis chapter 50 verse 20, ang pulong sa Dios nagaingon, tinuod nga nagtinguha kamo og dautan bato kanako. Apan giplano sa Dios nga mosangput kadto sa kaayuhan aron maluwas ang daghang mga tao gikan sa kagutom sama sa nahitabo karon. Sa panahon sa itong mga katigulangan sa una, sa under pa sa balaod,
ang mga Israelites igsoon wala sila nagatuo, especially sa panahon ni Kristo, wala sila nagatuo kay Kristo. Ug ngano ang pangutana nganong wala sila nagatuo kay Kristo? Nagplano pa sila, di ba, gipapatay pa nila si Kristo. Nganong gibuhat man to igsoon, ug nganong nahitabo to siyang tanan. Aron ikaw ug ako tungod kay gihan-ay na sa Ginoo daan in the beginning nga luwason ka, wala pa gibuhat ang kilibutan, giluwas ka, ay gipili na ka sa Ginoo. Nganong nahitabo to nga wala mo tuo ang mga Israelita kay Kristo aron matuman ang saad sa Dios nga ikaw ug ako maluwas. Amen. Nitong mga panahon na wala pa ta sa kalibutan, asa pa ta ka naglatay pa ta sa kaugatan sa atong mga katigulangan. Aron matuman na igsoon ang pagpili kanimo, nahitabo to siya nga sitwasyon sa kinabuhi sa mga Israelites sa una aron ikaw ug ako maluwas. Mahitabo ang tanan alang sa atong katuyuan. Tanan mahitabo diri sa kalibutan ay igsoon alang sa imong kaayuhan. Kaayuhan matingala ka nganong nahitabo man to sa kuha, nganong namatay man akong brother-in-law unsa ba diha, akong loved ones nga grabe nako to kapalangga, grabe na to nako to kamahal, grabe to ka importante sa akong kinabuhi, nganong nawala man siya, Lord. Imuha baning kabubuton, nakahatag pa bani sa ko ag kaayuhan nga perti mang sakita sa akong sulod. Sa tinuod igsoon ang Dios nagabuhat sa ang Dios nagaalaw sa tanan alang sa imong kaayuhan. Praise God. Ang karon ang pandemic kini coronavirus nganong gialaw man si Ginoo aron ang mga katawhan sa Dios, aron ang mga katawhan sa Dios makapokus sa ihang pulong, aron ang mga katawhan sa Dios ang pamilya nga nagabungkag magauli, ang pamilya nga tagsalang kaayo ang communication magka-communicate na tungod kay bawal na magawas, mga inaana klase kontrolado ang paggawas o wala na trabaho. It means makapokus na sa pamilya, makapokus na sa mga butang nga makapahiuli sa relasyon sa pamilya ug ngadto sa Ginoo. Kanang tanan igsoon adunay kaayuhan nga ihatag sa aton kinabuhi. Ang Romans chapter 8 verse 28 ang pulong sa Dios nagingon, nasayod kita nga ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nagahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyan. Kining tanang panghitabo igsoon naay katuyuan ang Dios, naay kaayuhan ang Dios nga giandam alang sa atong mga kinabuhi, alang sa iyang mga katawhan. Amen. Wala ta kabalo. Ya, mao niya ang plano sa Ginoo is, di ba, ingon siya nga ang nasod mas magselos bato kanimo base mao niya panahon nga makita unya sa kalibutan nga ngano man ni sila, nganong wala man ni kahadlok, ngano man ni sila nga sige na mas laglakaw-lakaw diha pero wala man sila natakdan sa coronavirus, ngano man ni silang blessed man gihapon kay sila bisag kami diri gapait na. Basin mo na ang panahon igsoon nga masina na sila bato ka nato tungod kay ang Dios magapamuhat og mga milagro nga mga butang para sa tong kinabuhi nga makita unya sa kalibutan nga masina sila nganha kanimo tungod sa kamaayo sa tong buhi nga Dios. Amen. Takabalo, di ba? Ang Dios lang ang kabalo ni anang tanan. O sa tanan mga igsoon magkalipay ta diha sa Ginoo kay sa diha nga magkalipay ta hingpiton sa Dios ang atong kinabuhi. In James chapter 1 verse 2 and hangtod sa 4 ang pulong sa Dios nagingon, ang pagtuog ang kaalam. In verse 1, mga kaigsunan ko kang Kristo, pag malipayon kamo kung moabot kaninyo ang nakalaing-laing mga pagsulay. Praise God, mingon ang uban, ha, maglipay na nun ka, biskay daghan kay kag pasulay, maglipay na nun ka. Ingon ang pulong sa Dios igsoon, pag malipayon kamo kung abot kaninyo ang nagkalaing-laing mga pagsulay, kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga o pagkamaynantuson. Praise God. Busa antusan ninyo ang tanang mga kalisdanan aron mahimo kamong matarong hingpit ug walay ikasaway diha kaniya. Praise God. Kani mga pagsulay, mga klasing-klasing pagsulay igsoon nga mahitabo sa tong kinabuhi maghatag kanato kahingpitan. Di ba? Sa una ni mga pagsulay, makaingon ka, Lord, wala na manggid mi bugas. Asa man ko mangita, Lord? Nga, pandemic man, walay trabaho, gutom ang kalibutan. Pero sa diha nga makasurvive ka na igsuon, na ipanalangin nga moabot ang Ginoo, makaingon ka, Lord, naaman day ka. Pagkaabot sa sunod nga panahon nga ma-encounter niyo na, wala na lang na sa mga igsuon. Nga naman, kabalo ka nga ang Dios dili mo biya sa imo. Kabalo ka nga ang Dios makig-uban kanimo
sa bisan unsa nga panahon, sa bisan unsa nga mga pamaagi, sa bisan unsa nga mga problema sa kinabuhi, ang Dios mulaban kanimo. Ingon siya, ang Dios makig-uban kanimo, makigbatok siya sa imong kaaway. Amen. Mo na ang atong Dios. Busa kanang mga problema igsoon, makaingon jud ka nga dili ka dapat nga matingala nga maka-encounter ka anak. Kaya ang tanang mga anak sa Ginoo maka-encounter og mga pagsulay. In 1 Corinthians chapter 10 verse 13, ang pulong sa Dios nagingon, walay pagsulay nga mobot kaninyo nga wala usab nagaabot sa ubang mga tao. Apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tubutan nga sulayan kamo labaw sa inyong mantos. O kung moabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siya pamaagi aron maantos ninyo kini. Ingon siya, walay tao nga dili muagi sa pagsulay nga imong naagian. Pasabot, tanang tao sa kalibutan, tanang Kristohanon sa kalibutan, gikan sa pagtukod sa kalibutan, ug hangtod nga matapos ning kalibutan na maka-experience sa imong na-experience karon. Pero ang nakanindot lang igsoon ang pulong sa Dios nagadasig kanimo nga dili ka magkabalaka, kay ang Dios dili mo allow pagsulay nganha kanimo nga dili nimo kayang maantos, nga dili nimo kayang maalsa. Amen. Maghatag gyud sa glutsanan para sa imong kinabuhi, para sa imong kinakayuhan, kay ikaw ang pinalangga nga anak sa Dios. Ikaw ang gipakamatyan sa Dios tungod kay gimahal kaniya pag-ayo. Amen. Praise God. Apan ingon ang Dios, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, kay naa ako mutabang. In Deuteronomy chapter 28 verse 7, ingon siya, mo ni atong gibasa kay ginang pulong sa Dios, ipapildi sa Ginoo kaninyo ang mga kaaway nga musulong kaninyo. Mag-usa silang musulong kaninyo, apan magkatibulaag sila nga muikyas gikan kaninyo. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon, naa may daghang dasok sa kaaway nga mudasmag sa ilaha, magkaihusa sila. Apan ingon siya, magkatibulaag sila nga muikyas gikan kanimo. Kay nga naman ang Dios imong kauban. Ang Dios nagauban ug nagapanalangin kanimo. Siya ang magahatag kanimo kadaugan, siya ang magahatag kanimo kusog nga makapadayon ka, makalahutay ka sa tanang mga pagsulay nga mahitabo unya sa kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan. Amen. Praise God. Hallelujah. Ug ang pinakanindot igsoon, unsa may imo nawala sa imong kinabuhi karon? Unsa may epekto sa pandemic sa imong kinabuhi karon? Moingon ka nga, pastor, nawad-an kog trabaho. Pastor, nawad-an kog balay. Pastor, nawad-an ko ubisan unsang klase nga giila nimong importante sa imong kinabuhi. Ingon ang Dios, pag mutuo ka kaniya, musalig ka kaniya, ibalik niya sa doble kung unsa ang nawala sa imo. Atong last Sunday, ibalik sa Ginoo with 1/5 sa gikuha sa imo. Apan karon igsoon atong tun-an, doble ang ibalik sa Ginoo. Naapay mas daghanan ha, 700%, pero doble lang sa takaron. Amen. Ingon siya sa Zacarias chapter 9 verse 12, ang pulong sa Dios nagingon, kamong mga nabihag na nga nagalaom, balik na kamo sa dapit, diin luwas kamo sa katalagman. Dili sa kalibutan karon igsoon, dili jud ka makakita og place nga luwas. Dili ka makakita diri og place nga safety. Mingan sala magbalay ta og puros bakal para dili ta maunsa sa linog. Pero kung tubig na umigo igsoon, useless lang gihapon, di ba? Ingon sala buhat tag underground, kataguan na to, asa batang ngitag safety diri, palibutan na to bakal, semento para di lang tamaon sa igsoon. Pag ang panahon na ang moabot igsoon, walay safety. Ingon ang pulong sa Dios, balik na kamo sa dapit, diin luwas kamo sa katalagman. Ang pangutana igsoon, asa man na nga lugar nga luwas ka sa katalagman, nga dili ka mahilabtan sa katalagman nga mabot sa kalibutan igsoon. Sama sa itong natun-an mga kaniadto pa nga mga sermon sa Psalms 91 verse 1,
For I dwell in the secret place of the Most High. Mao to, the secret place sa Most High nga mo si Jesus. Siya ang atong dalangpanan. Mao ka na ang lugar nga luwas ka sa tanang katalagman nga mahitabo sa kalibutan. Safety ka, labaw ka, provided ka, naalang diha sa kamot sa Ginoo igsoon. Ang safety, ang kaluwasan, ang luwas nga lugar nga dili maabot sa katalagman. Dili sa kalibutan walay kasiguruhan. Apan diha sa kamot sa Ginoo igsoon adunay kaluwasan. Ingon siya, karon sultihan ko kamo nga ibalik ko nga doble ang nawala kaninyo. Bisan man say nawala sa imong kinabuhi igsoon tungod sa mga panghitabo sa kalibutan karon, tungod sa kagutom sa pandemic na nahitabo sa kalibutan karon, ingon ang pulong sa Dios, ibalik ko sa imong hangal doble. Amen. Kasi dili kanahan anak. Dili ka magkabalaka unsay nawala sa imong ha. Kay kanang tanan naay pagbalik sa Dios. Naay ibalik sa Dios sa imong kinabuhi. Sama sa atong gibasa atong last Sunday, katong sa Matthew. Kung unsay imong gibiyaan, unsay nawala sa imuha, balay man, igsuon, pamilya, mga katigayunan diri sa kalibutan, ibalik na sa Dios sa imong kinabuhi. Ihatag na niya sa imuha, dili kaniya pasagdan, kay gimahal kaniya. Seek first, unaha lang ang Dios. Ang tanan, unaha siya. Sa tanan nimong desisyon, unaha siya. Sa tanan nimong pagbuhaton, unaha ang Dios. Kay dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyaan. Ingon siya, tanang butang, tanang imong pangandoy para sa kahimayaan sa Dios. Tanang mga less value nga naa diri sa kalibutan, kanang balay, sa mata sa Ginoo igsoon, less lang ang value ana. Kanang mga gold diri sa kalibutan, silver and gold diri sa kalibutan, less lang na ang value ni ana. Kaya nga naman, naay mas labi pang halangdon nga giandam ang Dios sa imo o kana imong kinabuhi igsoon, grabe ka halangdon na sa Ginoo. Priceless na sa mata sa Ginoo. Walay igong bili nga pwedeng ibayad sa imong kinabuhi diha sa kamot sa Ginoo. Even ang tibuok kalibutan dili igong ibayad sa imong kinabuhi diha sa kamot sa Ginoo. Inana ka kapalangga sa Ginoo. Inana ka kabilin. Dili sa kalibutan ang kinabuhi sa tao is mo kantidad lag 15,000, pwede ra. Pero sa kinabuhi o sa kamot sa Ginoo igsoon, sa mata sa Ginoo, even ang tibuok kalibutan dili pwede, dili igo nga ibayad para paliton ang imong kalag gikan sa Ginoo. Inana ka kabilin sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong ug magaampo ta. Amahan ng mga langitan, salamat sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat sa imong pulong nga sa kanunay nagadasig ug nagapahinumdum kanamo kung unsa mi kabililohon diha sa imong tubangan. Kung unsa mi nimo kapalangga, kung unsa mi ka inatiman ng imong mga anak. O salamat amahan sa kinabuhi. Salamat sa kusog Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Okay? Padayon ta. Kaysa tong ready na, pwede nyo ibayaw ang tinapay o mag-ampo ta sa Ginoo. Ikuha ni Jesus ang tinapay o iyakin ng nagpasalamat sa Diyos o iyakin ng gipikas-pikas o iyang gihatag siya matinangingon siya. Kining ako pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga nag-antos kaninyo, alang kaninyo. Pahata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat sa imong pagkamayo sa mga kinabuhi. Tungod sa imong dakong gugma para kanamo. Kami nagkaroon o kahigayunan, kagawasan, panahon sa paghandom sa imong gibuhat dito sa cross. Kayo mo pag-antos, Lord, nga pinagi sa imong lawas na may naghatag ka na mong kaayuhan. By your stripes, we are healed. Lord, salamat sa imong pag-antos para ka na mo, sa imong nakunggugmak alang ka na mo. Dili na mo kaya mabuhat ang imong gibuhat dito sa cross. Kung sa imong nakunggugmak. Sa mo kang pasalamatan, pasidunggan
sa imong gibuhat para sa mga kinabuhi. We believe in you, Lord Jesus. Ingon ka, as you are, so are we in this world. Wala kay balatian. So are we in this world. Malampusan ka, so are we in this world. Malipayon ka, so are we in this world. Lord, salamat God sa imong gugma nga walay paglubad sa kanunay imong ginapahinumdum sa mga kinabuhi. Nalahaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa samang gabi, ikuha na Jesus ang kupa. Nagpasalamat siya sa Dios ug yakin gihatag siya mga tinun-an. Umingon siya. Kini nga kupa nga nagdala sa bag-o nga kubinanti nga walay katapusan. Nag-antos alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Lord Jesus, salamat sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Kini nga wine nga nagsimbolo sa imong dugo nga imong gihugas dito sa cross sa Kalbaryo alang sa among kinabuhi. Aron kami mahimong angayan, takos, matarong diha sa mga tubangan. Nga nagpasaylo kanamo sa mga kalapasan gikan sa mga pagkabata karon ug hangtod sa mubalik ka, Lord Jesus. O salamat ug kining mga kaayuhan nga nagragayday diha sa imong dugo amo na i-claim, amo na i-declare, amo madawat sa among kinabuhi samtang kami kapaabot ka kanimo. Aygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Salamat mga igsoon sa kahigayunan nga ihatag sa ato karon, ihatag sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Ang Dios makiguban kaniyo. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kay kinabuhi. Lord, we pray and we declare today alang sa mga katawhan, especially sa New Covenant in Christ, uban sa pagdumala ni Pastor ni Rod Kiatson, kay Sister Yani. Salamat Father sa kanunay na pagpakig-uban ug pagpanalangin sa ilang kinabuhi. Salamat sa provision, financial, physical, material, and spiritual sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ sa Ingan family, katong nasa sa Samal, sa tanan mo kaigsuunan, sa children's ministry, sa youth ministry, sa music ministry. Lord, I declare favor para sa ilang kinabuhi, protection, provision, Father, sa mga katawhan na nagatrabaho. Salamat Ginoo, ikaw makikuban kanila. Ang source of income sa mga katawhan, Ginoo, salamat sa pagprotection o salamat sa pag-release, Lord, sa mga panalangin na mong gisaad, Lord, o sa mga butang, Lord, na mong gibutang sa among kinasuluran kaniadto pa. Ang salamat, Lord, sa mga kaigsuunan nga nagasubaybay sa nagkalaing-laing lugar, sa mga kaigsuunan, Lord, nga naa sa Kuwait, nasa Qatar, nasa Indonesia, nasa Kumbal. Salamat, Lord, sa tanang nagasubaybay niini. Ang mga panalangin, I declare favor sa imong kinabuhi, protection sa imong kinabuhi, healing, o maka-encounters ka sa grasya na gihatag sa Dios sa among mga kinabuhi. Ma-encounter nimo ang pagkamaayo sa Dios, madawat nimo ang mga butang na gisaad sa Dios sa imong kinabuhi. Lord, salamat. Even Lord, sa naso sa Israel, we declare blessings sa among presidente. Salamat sa pag-comfort sa naso sa Pilipinas, God. Salvation, Lord, sa tanang dumala sa among nasod. O kining coronavirus, we bind you in the mighty name of Jesus. Muhawa ka sa Pilipinas, especially diri sa Davao region. O Lord, today, I declare blessings upon blessings. I declare favor upon favor. Shalom alang sa mga katawhan sa Dios. O salamat, God, sa tanan nimo pagabuhaton. O karon, ang Dios mismo ug atong Amahan ug kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tawo. O sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios
ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang espiritu. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug kaniya nga kaya muhawid kaninyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga madala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nagapaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, ang kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. O amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon karong Wednesday sa alas 6:30, sa Saturday alas 6 o sa another Sunday 10 a.m. ang Word of God. God bless. Bye-bye.